ba pagunta te mong kamte ano bisa ni. Oh, okay ka ba? Ay na mo. Bagi ba dito? Tataba. Para bis. Bata. Ba, sino na bisa? Ay lang to Tulog ipin, no? Ba, asa kung ba nga yung ting ipi? Kasi kung ba pila, yung si ting sa kapodan. Batok. Abi ba? Dili re nga leswan na dili ba? Man aso. Ito ngayon Pada baik supaya ngayon lang pide ya. Dili, ding. Hindi. Hindi na mo bumtak. Mangap. Hindi. Alam sini. Abi ba? Dili re. Diba? Tapi kan biang sisi nasional, mau.